Hello guys, kanang makita ko mga post ba kanang nang nag-emote-emote kay feeling nila kanang ilang partner kanang layo na sila ba although nag-uban sila pero feeling nila layo na gud kayo sila. Kuan ko magtan-aw kay makarelate ko kanang ingana gyud akong na-feel sa una pero isa gyud akong maistorya. Isa gyud akong maistorya. Dugay mabot gyud ang panahon although dugay pero mabot gyud ang panahon na kana kung kaabi ko na to kanang gugma kaayo nga kanang murag ikamatay nato kung kanang ikamatay nato ba kung kanang film na to nga tungod sa gugma sa ilaha kanang ikamatay nato kanang layo na kailang buot sa ato nga kanang murag nag-uban mo niya himan nag-uban mo pero murag layo na kayo kanang mamiss gud nato kung unsa man ang samahan sa una kuan kanang paminaw gud nato na ay paminaw gud nato na nga dili nato makaya pero hinahinayi sila og buhi sa atong kasing-kasing sa atong dugan ibutang nato sa atong alimpatakan nga walay panaminti ang kalibutan na kanang paras gud sa gugma siguro lang ako lang makuan kanang gugma man siguro nga dili mahupas murag gugma lang gud siguro sa atong ginikanan gugma nato sa atong ginikanan gugma nato sa atong mga igsuon nga na siguro pero kanang laing mga tawo laing tawo kuan ay kanang ayaw sayangi ang kanang ayaw sayangi yung ayaw hagua ang kasing-kasing nga mga problema nang kuan na kanang sila layo na kay sa ato ayaw nga na kay ganun kita ra gihapon ang madaot kita ra alkansi basta mabot gyud ang panahon nga kanang kuan kanang kung madawat na gud nimo nga kung madawat mo ba nga bisag unsaon nato dili nato mapugos ang tao nga kanang kung higugmaon pud ta daw ita mugugma sa ilaha dili nato na siya mapugos kanang ana na lang kanang dapat kabalo lang ka makisabay sa ilang gibati kanang kung feeling nimo ana ikaw lang magdala kanang kung feeling nimo layo na kayo sila ayaw ipugos ang atong kaugalingon nga kanang dili nato ipugos nga mag-uul dito kay hanon ana jud nila ilan dili ta maging anak kay nganuman sayang kayo nga atong kasing-kasing madaot kaya kay sila nadaot atong kasing-kasing tungod niya dili dapat ngana mo na nya basta abot ra ang panahon nga kanang gugma kayo yung gibati karon diha kanang tagay na siya kuan kanang ngani ang buhaton para kanang kabalo na kamo level sa iya ha like kung gugma kay ka sa unang ikamatay mo ang gugma nimo sa iya ha ang buhaton nimo para katong magugma makuhaan tagay rason kanang subaya pangita ato iyang mga sala isansan to sa kasing-kasing kalimpatakan dapat pa ba nako ihatag ang 100% ka gugma sa iyang gipafeel sa kuha sa iyang gibuhat sa kuha sa iyang gipafeel sa kuha dapat pa ba ingon ana ra siya